Maayong adlaw, mga batang Bisaya. Ako si Tita Maria. Karon, atong bisitahon ang isa ka dako ug karaan nga higala, si punuan sa mangga. Andam na ba mo maminaw? Sa tunga sa usa ka dakong kalasangan, naay nagpuyo nga dako kaayo nga punuan sa mangga. Ang iyang mga sanga lapad kaayo ug ang iyang mga dahon labong ug bugnaw sa paminaw. Sa iyang tiilan, naay usa ka gamay apan mahumot nga bulak. Usa ka hapon, niuypos ang langit, bundak ang ulan, niunos og kusog. Ang gamay nga bulak nahadlok, kay basin mapitlo siya sa hangin. Pero ang karaan nga punuan sa mangga niduko og gamay. Gidawat niya ang kusog nga kilat ug hangin aron mapanalipdan ang gamay nga bulak. Pagkahuman sa ulan, ang tanan presko na tan-awon. Salamat sa punuan sa mangga. Tungod sa iyang kalig-on, luwas ang tanan. Ug isip balos, ang bulak nibuswak og maayo aron mahumot ang palibot sa punuan sa mangga. Karon, magpraktis ta og mga pulong, ha. Naay sayon ug naay medyo lisod-lisod. Kopyahan ninyo si Tita, ha. Repeat after me. Mao ni ang mga sayon. Easy words. Ulan. Ulan. Rain. Bulak. Bulak. Flower. Mao sad ni ang mga lisod. Difficult words. Mahumot. Mahumot. Fragrant. Kalig-on. Kalig-on. Strength. Mapanalipdan. Mapanalipdan. To protect. Nindot kaayo! Nakat-on na mo og lawom nga Bisaya karong adlaw. Salamat sa pagpaminaw, mga batang Bisaya. Hinaot nga magpabilin kitang lig-on sama sa punuan sa mangga. Bye!